Matay bro, kumusta? Ang kabi, dugaya na. Dugaya na natong wala nakita. Iwan, nagkajamba. Na? Wala. Mga ngalingawa gata sa una. Gid. Kaya mag-inom na kita. Mag-inom na yung tayo. Yun na. Chill chill ba? Magkajam-jam ba? Dito kayo ba na? Buha nga, bitaw ato, bitaw. Pistik atay mo. Nya, kumusta naman ka, bro? Hmm? Kumusta naman ka? Grabe ni Dota gyud sa Wa, good sa. Ah, sige. Ah, sige. Ay sa. Ah, sige, elbow. Sa una lagi bro. Ah, grabe ang kato sa kuan ito mo na. Girahan ko to kataggan ko to barahero. Ah, ito mga chika ba mo chicks bo. Mas minul. Na, birahan ako na, bro. Grabe daggan ay mga babae ang birahan, bro. Katong taga katong iskina. Na. Lagta ko to birahan ko to eh. Ang mga kawawa ko birahan ako. Grabe ko kantir mga chicks, bro eh. Nga inaano yung basta mahugbog, bro. Gabihan na mo, bro. Grabe, gusto na ano, yung mabit na maluoy na ko sa mga babae ba. Kaya magkuha na bro, na. Baop lang ka sa kuha, bro. Sa una na skina da, bro. Pangutan ag kinsay gahi idra. Ay lahang pangan akong isulti lagi si muha ah. Sabi sa una diha kana mga manay mo agi diha nga mga siga. Eh, panubago na ako bisag way sa subago bitaw na ako bitaw. Pero sa una. Pag ingon ako nga gay kog sinsiyo, wa mo hatag ah, bigayan bitaw na akong tiyan bitaw. Grabe, nagituha, gano'n yung mga no. Katong lima. Pag agi diha. Di man pagtagad nako, di man mo tingog ah, tagsa-tagsaan lagi nako lagi. Sus. Ako Oo, lima lagi. luoy, luyal gato lagi sa una lagi. Kana lagi mga truck lagi pang mahunungon ra nako, pangulutahon ra nako eh. Kay wa mo koy lingaw. Kuan, basta man, kuan ko mga yats. Na ako dagag kontak ko yats ako. Sa kuha, sa una, ito karon. Sideline ba? Diya Kuan ba ng mga bayot ako. Na, mga yats ako diha. Mga chicks, kinapuro mo eh. Ama ko dito sa ikag libre sa kuha sa una Mao, dai sig panabo mao, ang mao, tagay dai. Ginayutan dito sa buang. Ang kay ang kanang walang wala ta. Ang matapulon man ta. Automatic. Oh, ito mga isiman ni ba? Yung chat mo po ng mga buo sa kuo nga. "Where are you now?" "Ah, where are you now?" "I'm here." "There." Ano pa dai, bro? Ano ko? Ayaw ko ay mo ano. Ano sa ka dai? Dugay nang gipanahon. Wa gyapon. Ano? Labong ano ko siya, be? Ano na wala yung pagitaw, be? Ay, katong mga kuha next eh. Dugay na bagay mo ator bagay no. Dugay na kami ato. Tayo sa buong eh. Lang mo na. Okay na bro. Kay may nakita na ako sa mga tarong ni kay gid. Okay rin na. Ikaw mo good kay. Ang sinoon pod wa pa ko kibaw sa inyong kuan pod problema sa nga nagkabuwag mo. Ano nga? Okay pa mo tong pag niya nga adlaw. Uy bro, mabalik lagi na lagi. Okay ra lagi na lagi. Di lagi na kanang mga butanga, gamay ra kay na nga problema, gamay ra kay na mahilot nga balik nimo ato. Ayo, nakatama. Batik sa bot imong naong apa gilat. Ma. Good life. While I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag.